Kumusta? Og karon padayon gihapon ta dinhing dapitas may Malaybalay City Bukidnon. Og ning higayuna atong nakatakda nga bisitahon no ang usa-usab sa mga kining ginapasundayag no sa kung unsa ang naa dinhing dapitas may Malaybalay City. Og karon kinahanglan pa gyud no og pipila pod ka mga minutos para nga makaabot kita sa atong destination karong mga panahon na. Og gikan diri sa atong view pagkapatsada kaysa ako ano kining mountain. Klaro kayo dinhi sa tuwa location karong mga panahon na. Og tara ato kita na ninyo mao na siya ang atong anhaan karong mga panahon na. Karon no naa na ta padayon lang ta na og finally no nakaabot na gid ta sa toang destination. Og karon nakaabot na gid ta no dinhi sa Church of the Transfiguration of the Lord. O atong sudlon ang kining maong simbahan. Og makita nato no ang diri sa gawas nga bahin. Kada kayo ang kanang iya ang dormuda og inyong tanawon unit yung kayo no ang kining maong simbahan. Og dire sa gawas nga bahin no ang luag pagyud kayo. Wow po kayo no ang view dire nga dapita. Lalo kay staran ang mountain. Dayon ang kining simbahan. Ang diring dapita ng gawas lugar nga gaampo pod ang mga tao nga maanhi diri para po sila mga pangandoy sa kinabuhi makarelax gid po din no